Maila siya, gumikan sa mga vlogs nga napakita kung unsa ang pamaagi aron nga malingaw ang mga bata sa klase. Apan taliwa ni ining iya mga vlogs, iyang gipakita kung unsa niya kapinangga ang mga tinun-an aron lang nga makaton. Siya si Jeric Maribaw, kinsa usa ka amahan ug kinsa usa ka magtutudlo sa usa ka tunghaan sa Mindanao. Ug matod pa sa kadaghanan nga ang mga magtutudlo giisip nga ikaduhang ginikanan sa mga bata pinaagi sa paggiya ug pag-amuma kanila. Ug subay nining pagtimaan sa Father's Day, ato siyang inabion ug sayra na iyang kasinatian isip usa ka amahan ngadto sa mga tinun-an dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karong buntaga sa programa mga kapuso, teacher o content creator Jeric Maribaw. Maayong buntag ug maupay na aga Sir Jeric. Welcome sa GMA Regional TV Live. Hello, good morning. Maayong buntag sa ato ang mga viewers. Let's talk about your vlog, sir. Kano saan man ka nagsugod ni ini o ganong nakahuna-huna man ka nga mag-vlog? Okay, nag-start ko ani sir nga vlog last year. Tapos ang content pa sa ako ang vlog is more on mga songs composed by me. Kay mao man gud na ako ang hobby. So every time na ma-stress ko, mag-compose ng kog song tapos gamitan ako og mga tune from popular song. And just this year, unexpected kaayo siya nga panghitabo. Maybe kanang murag siya o kanang destiny. Kay isa sa ako ang mga pupils man nag-insist man nga i-video ang ilahang performance. And then ako po siyang i-video kay para po daw nila makita dito sa ilahang balay. Notice, sir, sa imong mga content, lain-lain ang approach nga imong gigamit aron makakat-on ang mga bata compared to the traditional way of teaching. Sir Jeric, kumusta man sa imong assessment kining imong pamaagi sa pagtudlo sa mga tinun-an? So far sir, ang mga bata karon 100% nagyud ang ilahang attendance kay mao man ni ang main issue sa una. During sa start sa limited face-to-face. Isip usa ka magtutudlo, sir, di man gyud na ikalimod nag mga bata nga adunay pagsalig mihatag sa ilang pagsalig kanimo. Dunay bay mga higayon sab, sir, nga mi-approach sila sa imo kung dunay mga problema nila o sa may kasagaran nga mga issues sa mga kabatan-unan. Diyon sa nimo pag-handle ini, Sir Jeric? Naa jud ko isa ka bata nga attention seeker jud kaayo siya. And I found out nga lack siya of support from his parents kay broken ang iyahang parents. In fact, iyaharang lola ang nagbantay sa iyaha. So pag abot niya diari sa classroom, bully kayo siya tapos kanang magpapansin jud siya sa iyang mga classmates. So what I did as a teacher, gina-counsel nako siya. So giistoryahan nako siya in private or usahay sa ako ang values education, gina-integrate nako. And in line sa Father's Day celebration, Sir Jeric, para nimo, when can a teacher be a good parent sa iyang estudyante? You know what, sir? As a teacher, dako gyud kay siya nga responsibility kay you will not only teach knowledge and skills to your pupils, you will also become the second parent of your pupils. Para lang sa ako, sir, para mamahimo kang good parent sa imuhang mga pupils, dapat ihatag yun nimo ang saktong kahibalo. Mga saktong kahibalo o mga skills nga dapat magamit nila, ina-graduate nila, magamit nila sa atuang komunidad. O ikaduha pod, as a parent, dapat ato gyud lang disiplinahon. Kay while their parents are giving a lot of regulation or rules sa ilahang mga balay, dapat atong tiwason po diari sa ato ang tulunghaan diri sa ato ang eskwelahan. Sa mensahe nimo, sir, sa mga amahan nga nagtan-aw nato ning buntag? Okay, that's a very good question, sir. Kasagaran man gud no ang ato ang mga pupils karon, ang malitok ra na permente, ang ana puro na lang sila mo dali kay sila mangayo og tabang sa ilahang mama. Para pud sa ato ang mga papa or sa ato ang mga amahan, even though busy kaayo sa pagtrabaho, sa pagpangita og kwarta para sa panginabuhi, dapat tagaan po natog time ang ato ang mga anak nga dapat ipakita nato ato ang support.
o gikan sa mga amahan, sir. Isip pa na po si atong conversation sa mensahe nimo sa atong mga viewers, sa atong mga kapuso. Ang ako ang mensahe sa ato ang viewers karon, especially sa ato ang mga anak, dapat ipakita nato ang ato ang respeto sa atong ginikanan, dapat maminaw ta kung unsay ilahang unsay ilahang istorya sa atoa, especially po sa inyuhang mga teachers, dapat maminaw mo, musunod mo kung unsay ilahang istorya sa inyuha. Alright, daghan kayong salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga pagpaambit sa imong istorya, mga kapuso. Teacher o vlogger Jeric Maribaw. Salamat, Sir Jeric.